Hay, ano sa pamanimamayad sila oy. Si Palpak 30, Miss Nisa 40, Manilin 15, Kambing naman ka, ma? 12. Ano naman ka? Mas paita Magutan gisa. naman kay ka. Tanaw ko aning mga listahan gisa. Pila na ni katuig wa joy dadata. Uh-oh. Sao na malin ako gisa. Oy oh, basa ha. Pwede daghana anak. Kana nangutang nimo ya way bayad. Di ko sila Ano mahal. man si Sario? Balbahutog pala utog. Gamay-gamay na na ya. 20 kiya ha. 30 day, 30 plus 10. Dalas tubo na na. Grabe ko ano pud ano yung mga utang ani ma. 12k, 20k, 50k. Di man sila bayad. Di man sila mahadlok pud nako gisa oy. Nigadto na ako balibaran tamo ko perminti nila. Ano man kay maayo na magika dapat imo na hadlokon para mamayad na sila. Naghadlok na ako sa mo di mamayad. Ako bahala mabit. Ari na. Ako'y maningin. Di na maayo ilahada. Way bayad. Di na maayo. Ayaw ko paluwi pangisog ha. Pabarangan ka. Asa tong gamit ni Lolo? Asa tong gamit ni Lolo ma? Sundan? Dili, basta mga gamit ni Lolo. May armas nga timong lulo sa sulod. Napoy sundan dito sa ubos. Okay, bahala. Ayo. Te. Ayo. Te. Ay. Ikaw si Dambing te? Nga no taday dahay. Kanang maningil si mama ba niya? Ako'y gisugo. Kanang imong Dool diri gamay day kay bungol-bungol ko day. kanang imong utang tiba kay perti pang dako wala man makuha ante. Kanang maningil si mama ba bisag 1.5 lang te. Uh-oh. Day, wala ra ba ko'y kwarta day? Waju ko'y kwarta day bisig kung saon na nimong tan-aw day. Oh? Ano na akong bulsa day? Oh, buslot ng ganina oh. Wala di day kwarta day. Mao ba te pero sa man ta nate wa mo kay Masin akong lublog day imong tan-awon day oh. Wala jud na day. pero te kinahanglan man jud ni mama te god niya. Si mama sig paningil dire sige kag balibad mo ako na lang ni arete para basin di imong bayad ka tiba. Ay kanang ingna lang imong mama day nga kanang anday kanang ugma lang. Oh, wala ko ugma, sunod ugma. Kung na ako'y lakaw sunod ugma. Te di jud ka manghangyo te bisag 1,000 lang te. Wala jud ko'y kwarta diri day basi kung saon jud mo wa jud ko'y kwarta diri day. Uh-oh. Ako tinaloy biya jud ko mama ti kay taga-ari niya mo Ano, wala. kabalibad. Nya wala ko din maluoy mo mama nako wa man sad ko jud ko'y kwarta. Naluoy man si mama ni mo te mo bitaw gipautang kaniya te pero hinaot ko maluoy sad ka te mubayad ka te ba kay inutang biya na nimo te. Sus day basi imo ning kulitugon nako day wa jud kay makitang sinsiyo ani day. Purot jud lagi day. Mao ba te di ka madalaghang iyo te. Dili jud ko madalag hangyo day kay wala jud lagi ko'y kwarta lagi. Saan lagi kumiya? Wa jud kay kwarta te. Wala gani ko basi ko saan ni magkot-kot ni wa jud kay makita sinsiyo na ni. Aw magtigbasay ta te. Basay. Ay, mismo mama mo. Sige. Saban. Mabayad ka Hindi te. man ka mabulog, day. Ingna, imong mama ba nga joke ra to? Anak, vlogger ba yata? Joker yun ta? Ako bere na ko siya gikuante ka ano ba? Na ako yung mga sinsiyo dito na, gitaguan day ha. Huwag tala ko day, di ka di man ka ma-joke. Uy, sus ba yan mo? Sige Uy, te ha. magulat ko day ha. Magulat ka. Uy, sa. Naara man day na. Hadlok man sundang. Nanate? Pila to kong utang, day? Ang utang ni mo direte kay 12k. Pero wa kay bayad te. Di ka nang day. Inaog sa naimuhang kuan kay kanang dili mo ko mamatay anang kuan sa mamatay ko sa titanos ana day. 12k day na. At 3k lang sa day. Ipasa na Joke ra day. Ayo katawa. Joke ra to day. Tara. Sagpaay yung mama na day 15,000 na day. Salamat kayo ha. Nalamdain na day ay. Balik nga diri day kay. Ay na nga basig na apay tubo akong tagaani mong mama. Ha? Sige, salamat. Salamat Oh, lagi day. kayo. Sige na day ha. Oh, day. Bye. Ganda ka na pwede na mong lingkuranan. Ano ang kailan ka ni Sario? Balbahutog, palautog ya? Ako na day, ako na asa man magpaliwat ka ako kapoy karon. Ay, dili ya ay. Pataka naman kag nagpatuyang ya kana.
Gisugo kog paningin ni mama ya ba si Insay. Ay, si Imsay kay bawa naman siya nga. Bawa dyan ko kwarta sa mangyayarong mga adlaw. Kay kasag Uh-oh. sweldo na ko. Binuwan. Oh, lagi binuan lagi yan yan. Sa man wa man kay bayad yan. Bisag usa diri ya oh, wala jud ya. Sa amsa wa man sa ko ikabayad kwarta gyud. Mao nang wa sa ko bayad kay na pa ko ikabayad. Mo bayad jud ko diha man nang kamo mga magpautang. Paghuwat mo nga bayran mo sa nangutang ninyo. Ano ba? Kay bawa naman kay pila na ako gistoryahan si Imsay ana imong inahan nga dili mamugos og paningil sa tao nga wa joy ikabayad. Kuya waya sanya. Pagpangutang nimo namugos pa jud kaya nya perti daw nimong hilak-hilak ya ba. Okay, hiwa mo nun masag jutulol kayo nako. Kinanglan nun sa kinako Asa tong ko ba kwarta. ya ang sayop ang maningil? Ang kan na mo sakto man gina sayop ang maningil kay dili maghuwat og bayaran. Grabe ya sa. Pero 30 ra ba imong utang diri ya? Ya wa jud kay bayad-bayad ya bisag usa. Kagamay pa ana. Uh-oh. Napo mo diri ka bokya oh, wa jud may bayad ba? Grabe ka. Bok ikapila mo ko tapuan ko. Ha? Top 2 noon kaya? Away problema na Pero ang taptor mo ko. pagkapuan na napaninglan na nako. Yan Oh. ang bayad siya. Oh, Yan. may nice mas maayo. Ato na sa sunod sa kay sunod lang ko sunod balik mo diri ang bayad ko. Mawita na loy jud mamaya. Kay grabe sa inkabuutan ng bagay. Puro na lang siya kuan. Okay ra niya ba? Oh. Nagbaliwala ra niya nga dili siya bayaran. Lapal na sa langit imong inahan kay butan kayo. Manang sabta sa ming mga ikabayad ha nga dapat maghuwat lang gid mo og kanus ang mo bayaran. Ha? Kapag- Inay mo mama dito ha. Kapuya signi siya. Ay murag napungot man kuya. Awa man siya nagsuko ni mo masikag ngisi basin mo na agay gamay guro. Mo ba ya? Hmm. Pero ya need man jud akong kwarta ya. Need kaayo na mo ni mama ya kay anak biya ko Pila man kasi. Yan nasabi ako yung mga gusto palito niya ba nga wala niya mahatag kay tungod din yung mga palautang nga way bayad. Uh-oh. Sa din nako nga nga magsalig si kasi mong inahan. Ano mga kay at pamilya mo ha. Pag pamilya dalaga pa ko yung taon niya dalaga pa in taon niya. Ako aron makakwarta ka, di kay magsalig sa Sila mama. naman taon kuya. Pag working student, Ha? Kuyawa ni mo yasa? Pero bayad lang niya, be. Hangyo lang niya. wala lagi kay kwarta. Sus kapila mo sus. Lagot God. yan Ah, karon. di ka madalag hangyo. Di lagi unsay pa hangyo. Bisa pa usang mo hangyo dai. Wa jud ko ikabayad. Unsa man sa man tanan nga wa mo jud ko ikabayad. Oh no. Sige, Sige na. Taman, bayad my or God. basong ti ka. sa tigbas. Mo kaon kung sundang dai ay kay kadloka na. Agi. Saman. Kuan dai kanang katong mukaon kung sundang pero katong plastic ba? Plastik. Taro niya ha. Oo, taro. Unsa man? Pipila gani kung utang dia? 30. 30? Wait, wala ka day kay karon ako ana impasan, ha? Impasan ko na kay imong mama. Ako na tinud anay lang Ato naluoy. buwalan sa Tokiya kay murag gahi man kay kapaninglan niya eh. Ay 5K ang tubo, 5K ang tubo. Pila gani to kung utang? 3. Yang papawan ng oh dadang Salamat kayo ya ha. dadalhan ninyo kay maikog kay ko ni ima ba wal problema gigi impas ako no impas na Impas na ka. Di na mo kautang sunod ha kay gahi man ninyo paninglon. ay di lilisan ay kanang mag-agi-agis ta kanang juk ba kanang juk ra man ang tanan ana bang is a prank ba oso biya nang prank ron unsa man siya dili man Gani mo si mama na anak na maldita kay wala pa. Wala po. oh Wala sa. Wala ning kwarta. Ninyo na ni padulo. maldita nga nanay gamay. Sige ngisi ba? Wala ay. Pag-isig-isig jud kuya kay Gwapa kayo ang anak ni Imsay. Oy, gwapa kaayo. Sexy, puti, marag pang gokdonon og mga laki. Magaling kang kupal ka. Sige. nagising-ising lang kuya ba para dili ko makasala ya ba. Sige. Sige ha. Oo. Salamat. Okay. Karang kaila sa kanin ni Chris. Chris, Oh. dito na dapit ay. Dito. O kaila pug kalipalpak. Oo. Kap silingan na sila. Kaila pug ka Manilin. Oo.
talay ra na sila tulo. Talay. Gusto ka romantika? Ah, sige, salamat ya. Ugma na lang ko ni paninglan. Ah, Kay nandako naman sa niya ako nakuha. Sige, salamat ha. Bye. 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 哎呦我的妈！ Ayun.